Kasi kasuyar nih bay. Menulis kulon kay kwarta. Kung gusto kay kulon di ko pilihan. Napo ko arig armas. Siguro nilo. Abulong, tuloy-tuloy ito ano. Ay, tulis. Okay. Menulis maka. Ay, dili. Adin among bag. Di na ko yata ko nimo. Dili maayo. Tulis. Tulis ni. Di maayo ni. Tulis ni. Ada na kapag. Ay. Ini mo to ni. Tulis ni. Buyot mo tulisana ning may buot ni. Come on. Check balik ko nimo bag. Kini boy. Sige, ako na mayatag akong bag. Ay, ako patya. Adi ga patya. Dala mo na akong bag. Sige na akong bag. Kapuson ka ba? Ah, sus, kuha ka muna akong bag, hindi mo akong kapuson. Man, suka sakpan. Moy, wala ko'y bag niya. Kapuson pa ko ni mo? Moy, tuloy sa kanan eh. Kay, sa alam ning, imo na ikuha na akong bag niya, imo pa akong kapuson. Uwi na lang ko, para akong sakpan. Moy, marunong po kayo yung tuloy sa anak ko. Bukod na ako. Talagang ko ni, managdakos. Uyog mo yung kota na puso kita. Kabuhi ko rin rin. Saan mo kabuhi ko magbukos yung balagog mo yung baat. Tasa. Ako na yung kaso ni. Ko ni ako. Hindi ko kailan ani. Ako na yung kaso ni ako ni labay. Bay. Bay. Bay, ako nahatan yung jacket. Ano lagi na bay? Pinaskuan. Nagtawag pinaskuan mo? Pinaskuan. Ako din isuot. Wapit ko jacket niya bay. Hindi ka tagaan ko sa motor. Bay, pero motor na eh. Sige mo na salamat yan eh bay. pinaskuan na Wala yun. sa auto ni bay. Suot ba? Kaya gabay ko bay. Sige bay. Bay ko bay ha? Sige bay. Tagaan ko na mag-jacket bay. Ako na isuotan eh. Kaya tagaan ko itong bay bay. Ano itong bay bay? Guys, naka-jacket na job ko. Kalagi ko bagay, nimalagan pa kong bye-bye na ako. Tagal kong jacket. Okay. Natag ko bilis kong bye-bye. Jacket ano yun ka? Ay, bugtong ko kay konberan. Abog kay dalam ba akong iputong eh? Kada atong yata di bye-bye. Kau na kay, jacket pa kong mulaag. Bay, kadagan mo ka bay? Ano kadagan mo ka bay? Ikaw dito nga nulis na ako day. Uyot mo kang. Asa mo ako ang bag? Di ba kung ano nulis ba? Ikaw. Nay nataga kita ba? Kitagan bay. Mo man yung sakita. Katagan ko ani. Pasangil na imuhan. Di lagi kitagan ko bay, no tada kay bay. Kay bay. Pati